So guys, salamat kay kadyo ni Ma'am Bida. Nataod na dyan nagkuhan. Tahang screen door. So litis na kadyo ni siya nga kuhan guys. Naanindot kay siya design ba. Ya, pino kadyo. Diyan ay mga ingana guys na. Salamat kadyo Ma'am B. Kay next na mong project guys is dito na. Pahimo na may og kwarto. Hello guys, majong adlaw na tong tanan guys. So ako na pud ni guys si Ruby Provincia na karon padto ko maka-intro ato lang pud ni voice over guys kay nalagi nagkatugtog. Kuan kanang adlaw hoy bisron wa ako nag luto guys kay gabi lagi daghan kajog mga pagkaon. Kay 13th anniversary lagi sa wheelchair coaching guys sa gitrabaho ni Papa Idin sa halos tanang taga-tanawan guys ay naay mga pagkaon manang wa ako magluto. So ugma na ako magluto guys, magluto ko utang na para tambaw sa umay kay puro karning baboy lagi. Diya kay ako di man ko mahilig lagi ni mukaon ng karning baboy, kay mas ganahan pa man ko mukaon og utan. So hanis ang gitangtang ning Chinese bamboo guys kay ma. Igo ra pud di daddy guys og kuan kanang magpa layout nami og para sa sala o sa kwarto. So pabutangan ni Ma'am B og tulo ka kwarto og kanang sala og biranda. Kanang bamboo magudari guys ang gitangtang diyan ang gipuli kani. So itong tunga na nagkahoy diha og kuan. Kay puhon og makalugar si Junjun og mahuman na tong isang project didto. Salamat ni kadyo ni Ma'am Bitani kay pa trabaho og balay nila si Junjun og ni Jijin. So salamat kadyo Ma'am Bitani. Diyan na ang gipang sibak-sibak ni siya guys. So kay daghan man kadyo ni siya. Daghan kadyo na siya. Kanitang tanganan pa sa inang bambu kay maapil man ni sa dari kuan kay nakakuha na guys kanang dadtutaman ang gamuhang kuan kanila ring dapita kuha na siya kanang biranda teris diri ring dapita guys ang kwarto tulo nya kani moya muhang sala kwarto tulo didto diya biranda dari. So nakakuan ni guys kanang naka plano na kuan na laman mga materialis na lamay atihang stock sa puhon. So magpa kuan ko guys magpa deliver ko karong second week sa November ug kuan kanang ano block kay hinahinayan na mo pundo og mga materialis. Kana di ko gibuhat di kay kangip tanom dani ni agi kay pitsay man to. So ang gitam na siya nganing spider plant. Magbitay raman as nga ng mga spider plant. So asang gibalhin dari dapit guys. Kay kuan arong maluag-luag ang mga kuan ang tanom daghang kadyo lagi. Unsa kay naka kuan naman na siya. Naka nanay mga order ni ang bumbil uban. Kanang kuha na naman ni puhon og muli si Ma'am B. O si kuan katong tanga buwal-buwal mo kuha dani si Ma'am Algie. Diya aron nang kainit guys kanang paabot ko sa magkabit og kuan. Magkabit sa kanang door skin. Magkabit sa screen door. Diya kay kuan lagi ko karon ko na sila guys mo magkabit. So atong paaboton tong magkabit guys. Kay manurin na pud ko guys ga jacket ko kay aron di ma sunog tagtaman sa init. So kuan ni sa buko ug chocolate kay avocado wa para kadyo gahi. So mora yang trabaho guys kada adlaw. Sige tag vlog dali sig kuan bigyan guys kindi. Nang magpaninday nagabuntag guys kindi pud nagamudto. Napalagi tubig nag kuan dari ga ice kindi nangaon pag mga bata. Nangaon pag mga bata Wala pa mo gawas si Muhammad. Papaning gawas.
Nanay ko nanay buko. Asa ka dyan? Asa ka? Aw, nagala mo kang sundang. Ato mamulay siguro nga. Nanay buko salad, chocolate, gihapon. Wala pa gahong avocado mo gahi. Arang inita niya mo wano yung kadlawon. Ito nangaon pag mga bata oh. Okay ra kay labi na si kuan. Ikaw kaon sa daan sa kaon ice kinde. Oy na gipalitan na kasi mong mama oh. Kunya ra. Asa yun si mapakanon nimo te? Dali sa landong. Landong dito? Wala ra kay nay. Sulong oh. Yan na. Kay Iyo, dahang kay mga bata nga ano to ay? maitom na siya magbaklay. Han? Hay sa kadari oh, gapo ra ba Uy, kay. nalimtin mong tubig sa. Ha? Ang garaw. Ayan na lang tong juice. Juice na kuan ba? Red 4. Buko juice. Ay, rin sa di. Isa na yung tuloy. Hindi mahurat mo. Ikanan mo. Papa mo ha. Ang garaw. Wow, lamia sudan. Sino? Bahugan ta nimo ganihag sa baw sa kuan, kalabasa. Dili kay siya kuan. Basig makasuway niya sa Ang mga luto siya dito og sabaw daw. Kaon ka daw. ano sa baw nga utan ba? Utan ba? Ha? Anong utan nga tinunuan Kana tinunuan ba? Kalbasa ba? Ugma kay kuan kanang Ha? tanghon bitaw nga nay ginaling. May ginaling ba? Ya sa baw. Ha? Pero na sa sabaw ay nagkamunto ba? Ako kumari guys oh. Kada bunto may dari magkita. Ay, gabay sa katawid. Ay sa ha. Oh, lakaw diri. Bisod kay man tawid-tawiran diri oh. Isa ta kanang ta. Kuan tong anak man sa foreigner god. Pag manghud ni Kian niya. Kuan na siya iyang papa anak Canadian. Kuan na sila. Tulo na sila kay suon. Ay. Oh. Tulo di ay bibi ug katong si Kirsty katong mga puti yung bata ba? Sarado lagi ning uban lagi. Ay hapdira sila. Wala kay tubig? Kaya magkuha tag tubig. Tunga. Ikon sa yung tubig. Tubigan. Okay, ubura ba na siya? Wala si tubig ay. Asa imong tubig na diri daw? Wala. Akin eh. Oh, naman si tubig dala. Asa di mong mga ate? Ano mo si kan ikaw na yo? Unya na niyo na to. Nagdalag balon imong ate? Ikaw? Ano wa magbalon? Ha? Nasi kapati ay. Nakay kanon? Aman. Na nasing ba? Walay sudan? Kung makakagkaon? Ah, sige ka na. Diya guys, dali ko uli guys kay naluwi ko daning bata kay naglingkod rin sa dari. Nung tanaw ra siya sa nga nay nagkaon sa. Nakuno sa ibawon guys pero wala man siya sa sidaan. So may puy na sobra nga sabaw sa kalabasa guys ya lumpia. Diya gitagaan pud siya sang kumari ug sa ka suriso na kaon di tawo nagbata. Kay gahuwat li siya siyang sundo unsa pa sa sundo mananghang gi padadali og pagkaon guys. Sa may sudan kasi ang ate. Sa sudan man si mong ate. Isa sa rin mo ate daw. Kalabasa po. Na jud mo kaon no, tilok jud oh. Sige, tao ko sa kinakaon sa baw. Oh, kanon ra wag mo kausudan oh. Tubig inom ka. Ina ka tabi daw, na tubig. May nanan nga pandong. Ako pa mo. Pila na mo ka buok. May mo ka mo ihap. Ay mo ni siya kinmuran no napay. Dili na pa. Manghod. Na po. Napa to gamay. Gamay. Hindi pa kini mo ang bataan nga iyong mo si Upang upang dugita katong kay nanganak. oh katong gapati ba. Dali ra maguna sa mga anak pud siya. Kani ba siya katong usa. Katong
Kani kay mo manigi panganak sa di na anak kalito pandemic gani. Dili ra kayo sa mga anak man. Magsala ka ba mo pa na? Namingo na sa sulod wala na. Ipa ko nimong isuon be pila ka buok. Si ate. Lima. Ikalima ka. Ay, ikalima lagi siya. Yan na pa may bibi. Sila may bibi. Ang huli mo. Ha? Di ma'am sa atin ito. Unom na, unom. Ay, umangod. Wala pa rin sila. Skinda niya. Oo. Nakana. Ikaw na. A few moments later. Tani. Tanawa lang kabungot ni sana og unsa ka lamot ni iyahang karon. Iyahang utang ha. Ele. Ay, saba sa. So, na sila mambigi kabit na ag. O shout out diha si Boy Bungot. Alright mga ka-friends. Bisita mo siyang FB page. Boy Bungot. Para makakita mo siyang singing ko. Singer ni siya guys, singer. Sa FB page siya. Kuan, kay may kuan na ron Facebook nang hindi na kay YouTube. Siya na. Lubi po siya na lang. Sige, sagtanaw sa imuhang video katong nagduwit mo ba? Igagaw, hindi ko nutunin mo. Bungot ito le. Bungot ito le. Pagbangel. Camping mo. Lamat. Oh, sarado na kada. Bale. Kamit. Amo lang kuan. Oh, ihapit rin yung kuan na rin. Na. Kuyawan siya oy. Musik ra guna. Amping mo ha. Mag-install pa kuno sila sa dalagit. Bye, sarado. Ah. Sarado. Nagi. Lipay si Nicole Mambi, salamat kado Mambi. Kanang yung kasudag langaw niya. Kuan ni siya kanang tawag dito. Bago nga style ba? Modern style sa screen door ko nani. Di ba sa una makaraan nga screen door kay dili taman ang tong nani. Nya kana nay mura siya Karon ana. nani diri sa lalong. Kulangan pa nig spring kay ilitanan pa sa Nanas papaidi oh. Wow, so nice. Amo ang door screen. Thank you, Mambi. Salamat. Nindot kayo. Modern siya nga Style. design. Bagong latest. Diba? Kasi wala pa pan sila. Wala. spring. Spring. Ilan lang balikan na niya, no? Uni palit Ilan pa kay. lang balikan para... Dili kay nagdown ra magugudad tos. Bayad niya. Basila pang paliton ba? Nagdown ra man ko ni tatay. Pagkanto nagdown ra man. Pagkano ni mo, pagbuhi ni mo, mabalik na siya. Mana na siya. So na ignorante pa jud sila guys kay Ag screen door man amo sumaya sa una kay kahoy mo. tabil-tabil ra nga kanang Din jud sa Manila din kay katang kahoy ang grace. Ug screen na green. Sauna, yung ano yung siya. Ayo, kahoy. Pino nga screen ba? Nakaroon na siya kung ano yung background ba? Ag sa Manila batong katong sa Manila kahoy ra man kahoy to. mong gudto. Ya green ang Sa ganun sa design.
Di pero sa una nga ang kalahang kato nga sarado siya na pwede sa area. Yan nindot yan din niya. Ligon siya, ligon. Salamat ka, Jumambi. Thank you ma'am. Nindot yun ma'am pagkagama nila naman mo. Kaya Nice mga kayo. mga unmidari, O, pwede diba? na iupin ang kuha Mga alag nila. lamok, di makasunod ani ko. Pipino mga yun. So, pwede na siya ablihan permi. Aron ang hangin po makasulod. Salamat ka, Jumambi, tanan. Thank you kayo ma'am. Diya mga unta mambi, mga unta kay daya mo naghana ka jud kuan oh. Ang gipakaon day ang nagtaod. Kato na silang larga kay magtaod kuno po sila sa dalagit. Ang naghana ka jud migsid ana di mapukumkaon dani ka ganahan ko pritong isda. Mao ni sa mga sudan sa anniversary init. Hey guys, kanang salamat kay Kado si Mambina taod sa jud sa kuan. Pero balikan pa nila guys kay aga tong murag lock dito ba o pa nila mataod doon pa sila dalagit diyan magkuan day ko mag shout out day ko sa mga ning comment kahapon sa akong vlog si Ma'am Marina Auman yun si Diyan nga hi sa kani Ma'am Bitani hi Ma'am Bitani arang kainit naman daris amuhang gawas asa ko na apog ka Ma'am Marina Auman. Natapad sila. Naninda man sad kog sudan ruby pero dadto ad udto ra kay maninda maman ko sa merkado inig ka kadlawon. Ay sa kay mosulti sa ko. Baklay paklay tungol bulaklak kanang himunog adobo. Mo kuan pug ana ma'am kay Ma'am Maria kanang ay Ma'am Marina mo luto po ka ng mga paklay ug nay mga order pero kadalasan dari sa hang paninda kay pang paningudto man sa mga estudyante man ang gulay-gulay ra. Inja Ma'am Lordy Saladin salamat kaadto diri pud sa Japan uwan pod karon damili kayo. Ang shout out ko diha sa Japan Ma'am Lordy Saladin and family salamat kaadto sa always nimong pag silip danihang video. Nagihanghang na siya oh. Ano sa init kayo. Ma'am Marina man maghapon yung comment kalamian ang Ruby gimingaw ko sad ko anang naay among isuri sa una buhi pa o sa una manuroy pud mig suman nga na pero lamian jud ko da nang butangan og bukayo labi na kanang murag butong nga bukayo bitaw kani mo na sang kuskuson ba mo bukayo lami kaadyo. Mers and family lamian ang suman oy. Ma'am Telma Banis shout out nimo diha ma'am. Araw-araw ako nanonood ng vlog Burato Sisters at Queenie Aisa pero tamad ko mag-comments minsan basta nanood ako sa vlog niyo lahat. Salamat kadyo Ma'am Telma shout out diha. So murag Tagalog kay nasa Maynila. Ma'am Lordy Saladin kalawian ang suman balanghoy sisi oy. Lami jud sa kape black ba bisan low carb ko kaon jud ko ana uy ha bisan og ako sisi kanang lumpia ako ra nang lanlanon maglanlan pug lumpia usay kuan kanang bula-bula na ay Ma'am DG Maki out diha palihog lang po kog tan-aw sa ni siyang vlog guys si DG Maki Helmont nanas siya sa basa sa tong lugar to siya si Ma'am vlogger pod ni siya Ma'am DG Maki. Tanaw lang po ni siya hang kuan guys, hang comment si DG Maki. Shout out ko ni Emilyn Kugay. Pakan ako ati Ruby ako pod paborito ng suman Bingala lami kayo regards ko niyong tanan ati. Salamat kadyo. Last sis Aloha Pilipina Bisaya Pilipina. Sis Ansan Blanton diha sa Hawaii. Wow, sa suman balanghoy kalami. Naibukayo. Salamat sa shout out pero mag-shout out ko guys og mga comment. Labi na ni Ma'am Mers and family daghan kadto sa comment. So katong mga makalantaw dani comment lamang pud mo kay aron ma-shout out mo. Salamat kadyo. Ug labi na ni Ma'am Bisminda di man na siya tig comment pero
always siya nag-support na mo. Tanawa siya na po hindi pa screen door na po niya gamhang pultahan. Sama lagi guys, arang kabisi na dito guys to ah. Mapala ko na haman dito sa hangit pang buhat. Daghan pa kadto kog buhaton kay kuan day mo abot ang amo. Kanang final na jud mo abot ang amo is October 30. Nana ko na sa diri manangga ilog-ilog jugog. Kuan dito guys. Kadto na to speakers kay daghan kadto kog buhaton dito. Kay ugma maninda man ko guys, karon ra ko ako maninda kay malagi daghan kadtong pagkaon ay mo daghan kadtong sudan dari guys. Di man pug ko mahilig mo kaon og kuan lagi hanang mga karning baboy niya. Dito man ko speakers ganiha gitagaan ko prito isda. Sukang pamaho prito isda. Ya, utan wala din ang ganahan utan. Asa mga danti dali ta dali. Mag-hi sa kanila dali. Ina. Uy, dali na ba? So, bye. See you next video. Sige na. See you may next video sa gani. Bye. See. Giintan kaado ko kay grabing kainit. Thank you for watching guys. I love you all. Amping ug tanan.